everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Draco. Dautan kasam, kay mituman ka man sa mando sa dautan mong agawon. Ba't yun nagaga? Dautan ang pagpatay siya mong isi katao. Busa ikaw, pagkatulgong taon na ka. Pero dili ka pa mamatay ni buhaton ko nimo. Ayaw! Nakuyapan siya. Muday angay nimo. The number you have dialed is either unattended or out of Buset! coverage area. Magkalagot ah! Dili ko na yun mag-contact ang cellphone sa malditong apo na Hirodyo. Ina magkanig tawhana. Unsa na kay resulta sa akong gipabuhat niya uban sa nahabiling kabalyero nga iyang kontak. Panya dito. Sa imo na muna. Nilampos ka to? Ay, ambot lang ka, iya. Pila na gud ka oras ang nilabay. Murag, hapit na magduha ka oras gikan sa katapusan kong pagdayal. Pero, wa gyud na ako magkontak. Osbit ito. Tingali ba contact na nimo? Asa naman tani ni paingon ha? Eliakim? Atong biyaan ka ni Lapita. Sakay sa kabayo sa tong kaaway. Julia, dili pa itugot sa panahon. Ug sa langit tong amahan na magkalagyo kita. Oh, Eliakim. Doon kay mismo siya. Nasayod kung unsa na to kamahal ang usag-usa. Ya! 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 Asa mo kita paingon ni Eliakim? Ipadayon na nato ang pagtago-tago. Likayan tang kaaway. Aron may dugoon nga mahitabo. Kay dili ka na ikahimot sa tong amahan nga tuas langit. Unya, asa man dito iniron paingon? Sa talisayan. Adto na ta dito temporaryo matago. Nasuhito ka ba sa maong dapit ha, Eliakim? Oh. Yan tong unang panahon. Ang maong dapit naila sa pangan nga kantilaw. Hasta ka na, nahibaw ka? Nasuhito ka? O Judia. Ha! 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 Kung mao ka na, Daddy, hangtod ka ng panahon na giuban-uban gihapon ni Eliakim sa Judea. Mao ka na ihora na ito. Anugon nga wa sila makuha dito sa bukirang bahin sa Latrangka. Ha? Anugon nga wa mapatay si Eliakim. Tinuod ka na. Tungod kay danghag man na itong malditong apo ni Hirodyo. May las istorya. Minos sa diskarte. Ang gipanghambog din niyang mga kabalyeros. Utrong burgahoy. Ang usa na lupig ni Eliakim sa sangka dito sa hilit nga bahin sa Baryo Lunaw. Samtang ang laing usa, maunay mida sa way panimuot nga apo ni Hirodyo sa ilang Pinoyanan. Human maigo sa abilidad ni Eliakim sa pagpakig-away. Pagkadanghag din niya, Daddy. Maunang naglagot ko. Og dili ko na sa kinahanglanon ning mga tungura. Apel na to ang mga kauban niya mga kabalyeros. Di na usan ini. Parihas na sab niya. Baldado na. Human bali ni Eliakim. Mayra. Ako, Dad. Ako'y mo padayon. Unsa? Ako'y mo padayon sa pagpangita sa mga traidor. Oh, no, ayaw. Mauyo na ha ang bahin ninyo ni Brayna Garces. Siya may hatagi og atensyon. Aron matuman ang atong gipangandoy nga kabulahanan. Pinagi sa tresyor sa karaang panahon.
karon sila balhin og tako. Wa jud ko bagdahom. Ingon ba di anak kadangog si Eliakim? Ug labihan usab niya kahana sa pagpakigaway. Buset. Kinahanglang ikita ko sila. Aron ako mao'y mangunay og silot kanila. Dili ko makadawat og kapiltihan. Dili! Ang apo ni Herodio. Hello? Sir, nabalian ko kog bukog sa akong BTS, sir. Hoy! Gibayran ko na ang tanang obligasyon mo diya sa tambalanan. O gibayran ko no sa ikaw. Bisan pa man og palpa ka. Busa, ayaw na ko og samuka. Natapos lang ako obligasyon kanimo. Dili ka to magsamok-samok ni mong tawhana, Tito Virgilio. Ha, buhaton gani unya na niya. Makita gyud niya ang iyang gipangita. Tito Virgilio, Bitaw, magbinuang siya? Oh, duwaan ko sabo niya siya og binuang nga duwa. Mao na gisulti ni Daddy diha nimo. maog ka na ranito. Bilid kay ko sa mga mahal. Labihan ka iso. Iyon ang nasab ko. Kung ako'y tuntuhon og tao, Brena, dili ko managana sa pagpatay. Hoy, bantay ha. Og naghunahon na kang mo'y mangita nila. Aron imong panimaslan. Na, ako giuna mo babag ranito. Mao gini akong buhaton unta. Pero sa Daddy, gipugnan ko. Correct! Husto si Tito Virgilio sa iyang gihimo. Tungod kay dili mo angin ipamasin ang imong kinabuhi. Ang tinuod, hangtod karon, naglungot-lungot paghihapon ko ni atong duha ka mga traidor. Ranito, Yes, mao na tinuod. Gusto kong ako may mapatay nilang duha, Brena. palihog lang husto na ana. Kalimti ng ilang gibuhat kanimo ranito. Niya naman bitaw ko. Kihata ko na kanimo ang tanan. Timaan sa dakong gugma ko kanimo ranito. Salamat, Brena. Daghan gi kayong salamat. Karon, ako nang natugkan. Konsekensa ang tinuoray nagmahal na ako. Dili des Judea. Kundi ikaw, Brena. Love ko kayo ikaw ranito. Ikaw ang tanan alang nako. Uy, Isa, ang salay ato ni mo, ma'am. Ikaw bang higala ni Miss Judea Florante? O iyang kauban ning bay? Uy, oo, man. Isa naman unta. Ako si Marie, ang sekretary ni Mr. Virgilio Beneferte. Hala, mao ba? Salan ay kini. Usalay imong tuyo, ma'am. Ani ako kay, buot ko ikang saltihan. Nga, kun pananglit, ikita mo sila si Judea ug si Eliakim. Ug kun pananglit sab, may nasayran kang posibleng dapit nga ilang dangpan. Palihog. Pahibaw asab ko, okay? Aron ko sila kaprotehian. Uy, buyag! Ba, isa na man og tawon nga paibawoon naman kuno ka. Ikaw na ba tawon na Mr. Benefuerte nga kontra na karon na friendship na ako, Judea? Uy, mana oh. Higala ko ni Judea. Ug kung nahimo man sila karong kaaway sa kong agawon, nako, dili. Tungod kay, wa ko'y labot sa unsa may ilang atraso. Oh, baling lisurang sabton, ma'am. Gusto ko magkatabang nilang Eliakim ug ni Judea. Oh, inay lamang, ma'am. Traidor kagayod, Miss Marie.
dili gid ka kakumpiyansahan. Pa! Dili ka kayo pagmahay ni mong kibuhat. Kaya hatagan ko ikaw og leksyon. My God! Murag auto gito ni Mr. Virelio Villaverde. Ang ako nasigpatan sa may iskina. Nagpaniit ka siya sa akong kalihukan. Mao ka! Saon ko naman lang kahiini kung tinudoon niya ang iyang bahad nga masisanti ko sa akong trabaho. Saon naman lang. My God! Layo na tog naabtan ng taxi. Nga gisakyan ni Marie. Kay wa ko namang gyud kini masundi pa. Gipangita mong masisanti kasi mo trabahong babayana ka. Oh, sige. May tabuang imong gipangita. Kasayo, rabaya ni mong paligasan. Aron makaturungan unyang akong pagtangtang kanimo sa serbisyo. Hantod asa makining atong pagtago-tago, Eliakim. Nyaon ta, uwa man tatay sa kinabuhat. Judia, Kung may sa man kita nabuhat, marakit nga, nagkahinig kong maait ang duha, dilim ba? dili sa ang may gugma. Dili sa ang magmahal, Judia. Pero nga naman asa man kininahitabo rin nato. Ikaw ang akong gugma. Ug ikaw usab ang akong kamatayon. Eliakim. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.